everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X-Kingdom. Ato naman naging gilabihan ang bahay nila ni Corazon. Huwag niya ito din nagparking. Ano man eh? Gusto ko panidaan si Corazon. Ug ang iyang pamilya. Sige na pitotek pa ni Ed. Ang akong gusto mahitabo ra ko Salim. Nga musud ko sa pagbalik sa mga panimahay. Nakadungog ka, Rako Salim. Nakadungog, haring alastor. Di magkubungol. Nakasiguro ko nga naara si Prinsesa Hestia di na maong panimahay. Nga nung nakasiguro ka haring alastor. Unsa may kapasikaran. Oh, Di ba? Ingon to si Corazon. Nadluwing niya ang mga hitsura ni Prinsesa Hestia. Tungod kay nagpakita kini siyang damgo. Oh. Bright ka usab Rako Salim. Salamat. Musa? Oh. Ani ay premium hop. Ay, alastor ay. Wa ka ba makaklang si Corazon ka nako. Lumping na ginig maayo. Nasuko ka nako iya maginikanan. Umisamot ako pagduda. Nga silang pamilya adunay kasayuran bahay ni Prinsesa Hestia. Oh. Lingkod mo. Ay! Yaka! Wasay! Yaka, gini ako. Ano mo ilong ka man diha dapit sa gilingkoran nga doon inday Corazon. ha? Sintong luminos diha. Ay, Nauso ka dire. Sibaw dire. Da, nakalimot ko da. Sidong luminos man to dahil dapit ni Day Corazon. Tay. Aladong. Tapad lang gud sa akong paglingkod. Burot sa. Maayo kay ni amo. Nakahigayon mo sa pagbisita din eh. Oo! Hay! Bitaw Day Corazon. Among gikuyugan, among manok, Day. Ha? Manok? Oh, manok. Ibita kining wasaya. Ay, kayo ba yung labayon? Ugsang pa. Maugpot man tingali ng amaw. Aha. Opa ha, opa. Corazon. Manok, opa, manok. Ala. Luminos? Sige, sultihin na dong, sulti dayon. Ay, wow. Sige, sulti. Opa. Pagkaamaw Sige. kining akong bana ang tingog bayot. Ay, Bira. Kuan. Sige na, sulti dayon. Sulti Day Corazon sa imong katuyuan. Sige, sulti na. Dighana pa sa kali, oy. Kining tay. Di ka kasulti dong, kaya ako sulti. Ha? Ako lang. Day Corazon. Ibutang siya mong una-una dahil nga ako ni si Dong Luminos ang nakisulti ni mo. Ang matag pulong nga ilitok sa kumbaba, dili gikan ako. Kung dili, gikan ni Dong Luminos. ha? Di na ko gusto. Liko-likoon pa ni day. Wadi break, kuhay kambyo rin ako day. Dicho di ako katuyuan ni Dong Luminos. Nga! Ay! Alay! May midukol ako. Kisa may midukol ako. Dingog! Kisa'y midukol ako tubag dayon, tubag! Hala! Panuway ning nagdukol na ako ay batasan! Kinsa lagi nagdukol na ako! Aray! Gidukol sa ikudong luminos! Na ikay nagdukol ako dong! Dili tayo eh. Ako yung nagdakol ni Mosay. Irang! Bisit ka nung gidukol sa kunin mo! Ha? Ikaw ba? Ah! Diri. Ayaw kong bitara! Ikaw ba? Saan? Saan? Mura yung kag amaw sa iya ka. Ay na mamago, ikay amaw! Ikay kalit na dukol ako! Duol ka na dukol! Kohonggo! Bayagin taon na kung bana nga way buot. Ay, hoy, paminaw. Gusto kang maminyo ang atong anak hilaw o dili? Gossip! Ano ha? Ayaw sa tubag. Unsaman. Gusto kang makabaton na tag-apong hilaw o dili? Tubag!
ha. Gani sirbihan ta na mo og juice. Salamat, tita. Salamat. Pero, dili mo magdugis pagsulti. Kay mo abot no, magirikana ni Corazon. Asa ko sabto? Dili na to magdugay, moabot na to. Bisag, 30 minutes lang ang inyong pagchika-chika, ha? Sige. Diyan na mo, ha? Arion ko pa ang duha ka tiguang. Corazon? May mga buwak nga namilit sa imong aping, oh. Ha? Kuya, wag hogo kining manong gwardya, we. Lapos man sa ikapitong bungtod. Gatugtog lang nga nagwardya din. Ay, marag wala isang tuhig bayad ako mga amo. Way! Nong! Manong gwardya! Manong guard, mataway! Hala! Huwag yung pumatay. Puwertig yung hago ka. Di gani, bi. Sorog din mo mata niling kining kalahang dako. Mata ka lagi. Ganina karakay na tug. Nasudlan na itong mga tao. Naigani, ganili mga daot ang tao. Kung matug ka manong guard, pauli lang sa inyo. Ana, misaka man si Haring Alastora ng dakong kahoy. Og nagpaatbang gid og maayo sa bahay nila ni Corazon. Iya tingaling di aninaw. Kung kinsa ang naa sa sudan ng maong bahay. Hala, kipiyong ni Haring Alastora ang mata. Og gikuha niya iyang kwintas nga kalabirang sungayan. Og gihagkan niya kini. Corazon? Ni ako'y gasa alang nimo. Ha? Yun na pa, ha? Kay akong kuhaon. Niya sa kumpulsa sa akong likod. Niya, oh. Mayo gani kay wa ni maunsa sa dihang nilingkod ko. Tulog ka mga puwang rosas? Oh. Kuan. Mauwaw unta kong mohatag nimo anang mga rosas. Apan. Naunsa man ka, Luminos. Ingon sa may gusto kang isulti. Apan, nagpanuko ka sa pagsulti ni ini. Tanawa, wa. Kada ko si mga singot, Luminos. Dili pa yung alimuot. Gawas pa, may aircon din sa sala. Corazon, may Isulti ka bang importante, Luminos? Unsa ka na? Sige, sulti. Unsa ka na, Luminos? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.